Para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon? Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y namaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nabilitibay si Jesucristo. Okay, mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ang Dios nga paday naguban o paday nagapanalangin ka nato. Sa mga ikong kapasensya, no, nga walay sound ang ato ang pagsugod kaganina tungod kay ang ako ang nataod dili ang ato ang live. Moy ako ang nataod. Salamat kaayo sa Ginoo nga nibalik na ang sounds. Okay, kuyogi ko ninyo sa pag-awit sa mga awit makalangit nga diin atong naumol ni ining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gihangyo matag-usa sa pagkuyog sa mga pagdaig ug pag-awit sa ato karong nga panag-uban. Kapag dumarating na ang mga kagipitan, dili na to kalimtan mga kaigsoonan ng pagdaig sa nga ato ang ihalad nga to sa Ginoo, magdala ni natog milagro. Usas ato ang awiton mga kaigsunan ang awit makalangit didto sa cross. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa patubos mo dito sa cross. Ang mga katawhan, relihiyon ng pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa salamat sa bumang walay paglubang. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa patubos mo dito sa cross. Karon
kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, o Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubang, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa patubos mo dito sa cross, ang kaluwasan nga naangkon ko. Atong naangkon ang kaluwasan, mga kaigsunan, tungod na sa sakripisyo sa atong Ginoo. Ang atong Ginoong Hesus namatay aron ikaw ug ako luwason gikan sa sala. Masinatian nato ang kaluwasan nga gihimo sa Ginoo didto sa cross, sa dihang mutuotan diha. Ang pulong pagtuo mao ang pagsunod sa iyang mga pagtulunan, mao ang pagkinabuhi sa iyang mga mensahe. Ang gikinahanglan gyud nato, mga kaigsunan, sa samtang naghulata sa pagbalik sa atong Ginoo, mao gyud ang pagbuhat sa mga mensahe kana bitang pagsunod og pagkinabuhi. Mao nay atong gikinahanglan. Kay kun ang atong pagtuo sa atong Ginoo nakasentro kanunay sa mga pagtulunan og mga mensahe ni Jesus ug ato ning gikinabuhi, ang kaluwasan nga gihimo dito sa cross ato gyud ang masinatian. Dili lang sa pag-abot ni Jesus kundi karon pa lang ato nang nasinatian ang kaluwasan, kabag-uhan, labos sa tanan, kinabuhing walay katapusan. So mayong gabi may pakig-uban no sa tanan. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin. Nindot kayo ang mensahe sa awit, mga kaigsunan, nga kung kalibutan mo atong tan-aon, ang relihiyon kanunay pinagbatukan, kanang giawayan ang naa kanunay ang panaglalis, panag-away, mahitungod sa organisasyon, mahitungod sa doktrina. Ang uban gamito nila ang ilahang panabot sa Biblia para hukman nila ang mga tao. Ang uban mubarog sa ilang doktrina para pagdaot sa laing doktrina. Pero ang gitudlo sa Ginoo, mga kaigsunan, kaluwasan. Ang gibilin nga mensahe sa atong Ginoong Hesus Kristo, mga kaigsunan, dili ang paghukom, kundi ang gugma. So dalaygon ang Dios, mga kaigsunan, doon na po yung mga awit nga ato karong madunggan diri sa atong nga programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Awit makalangit, si Hesus atong higala. Diri lang sa atong nga programa nga diin kita karon nag-uban. Si Hesus atong higala. Kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo.
pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan rata, busa ang pingin, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katoyoan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sukilan ka. Ayaw taligtin ang misyon mo, ayaw kahadlukin mga pagsulat, ayaw ka balaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Ang pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang na anak ka, hinumdumi pinialan ka, busa ang pingin, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sukilan ka. Ayaw taligtig ang mission mo, ayaw kahadlukin mga pagsulay, ayaw ka palaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Walay muunong nato mga kaigsunan ang tao nga dunay Kristo. Dihagi klaro sa awit mga kaigsunan nga samtang nagpuyo ta sa kalibutan, kinahanglan kan tigutang mo pili. Kinahanglan kan tigutang mo amping sa atong kinabuhi. Ang minsay sa awit nagpahinumdom kanato sa angay nato nga mabatasan. Hinumduman sa tanang panahon nga kinahanglan nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, kinahanglan kan tigutang mo amping. Ampingan nato ang tanan nga mga naa kanato labaw sa tanan pamilya. Dunay mga panahon nga samtang buhi pa ang sakop sa pamilya, walay pagtagad. Pero sa diha nga mubiya na, muuna na, saka pa na moingon nga mahal kay teka, pero dili na mabati ang pulong gugma.
usa ka awit mga kigsunan nga kinahanglan kadigutang mupili sa atuang kauban ikuyog sa pagpangalagad. Atong hinumduman si Pablo nagsulti nga ang ayaw kamo patunto ang dautan nga kauban makaguba gyud na sa maayong pamatasan. Ikaw ug ako nakabaton tag kanang pagkamaayong batasan tungod kay nahiusa ta kang Kristo. Pero kanang tanan kinahanglan ampingan. Dili na to tugutan nga kana bitawng magpataka ra ta og kuyog sa mga taong dili nato kaila. Dili nato tugutan nga magpataka ra ta og kana bitawng pagsud og mga barkada. Kinahanglan kadigutang mupili og mga higala kanang muunong gyud sa toa. Nya atong hinumduman ang tanang mga butangan niya kanato tanan. Hinumduman nato nga kining tanan gipiyal lamang sa Dios. Buti pasabot anytime pwede ni siyang kuhaon. Muna nga wala tay dapat ipasigarbo, wala tay dapat panghinambog. Kinahanglan mapaubsanon gyud ta sa tanang panahon. Unya dugang mga awit mga kaigsunan nga angay nato nga madunggan sa atong panag-uban sa ato karong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko kanang ayaw o sike no, usa ka awit nga magpahinumdum kanato nga ang tanang oras adlaw sa atong kinabuhi simana bulan ug tuig dili dapat usikan. Oras tanang panahon dili dapat nato usikan. Ayaw usike ina imong tapad ayaw usike. Samtang nagkinusara nagrelax-relax sa panagsa may paiba sa Biblia, makakaton ka pa. Ayaw mo ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw ka ilan sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagibadlong kay dili kakaikyas sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw ka ilan sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang dinuhatan, layag ug itago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw ka ilan sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tinuod ang mga butang sa kalibutan mga kigsunan, mohatag po na nimog kalipay, pero kanang tanan temporaryo lamang. Muhatag nimo nagkalipay, pero hinumdumi, butang na gani sa kalibutan ang muhatag natong kalipay,
muhatag po na ang problema. Bisan pa kung mubati ka gugma, like example, ang usa ka dalaga, usa ka lalaki, ulitaw maingon nga, kung magpuyo na ta, ikaw na gyud akong kalipay. Maingon pod ang usa, tinuod gyud na do. Tinuod gyud na dong, ikaw gyud akong kalipay. Ang uban mo ingon gani, you are my life. Pero tuod, permiro, malipayon, perting kuana kanang murag walay adlaw nga dili malipayon, puro gyud malipayon. Pero sa diha nga naa gani ang mga testing sa pagpuyo, ang kalipay magkahilis. Mupuli day ng mga problema. Kung ari pud ta sa mga butang sama sa cellphone, kung moingon ka nga pinaka high-end nga cellphone karon, pinakamahal, moingon ka nga kung makuha nako na malipayaw na gyud ko. Pero kung doon na napoy mo upgrade na pod ang high-end pag yun nga cellphone, mag-uol na sad ka. Bisan nun sa masakyanan, bisan ka ni ang bulawan. Like example, doon ay mga hilig kayo og bulawan. Like example, hilig kay kwintas, hilig kay mga bululoy, mga tinuod gyud nga mga bulawan. Pila ka karat. Kanang tanan mga kigsunan, muhatag na tuod og kalipay sa tao, pero timan muhatag po nagproblema sa tao. Pero ang mensahe sa awit nga ayaw usiki, dinhigi klaro nga ang tinuod nga kalipay na aragyod kang Kristo. Gikan kang Kristo. Siya ragyod ang tinuod natong kalipay. Kalipay karon, kalipay ugma, kalipay sunahan, kalipay hangtod sa kahangturan, kang Kristo lamang. Muna nga ang usa sa mga mensahe pod sa ayaw usiki nga ikaw ug ako kapila na gyud ta badlonga. Dili na tutugutan mga kaigsunan nga iba kana bitang dili na to matagaag pagtagad ang pagbadlong. Kinahanglan tagaan na tugbili ang mga pagbadlong. Unsay giingon diha sa Hebreo nga mga anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Dios kaninyo. Kay nagpakita na sa gugma sa Dios. Una nga matagkaron og unya kung doon na may mga panahon nga kita badlongon. Thank you Lord. Dili na gipasakitan ta. Dili na tungod kay wala ta atiman na, kundi giatiman ta sa Ginoo og tinuod na nga paghigugma. Muna nga naiawit diha nga daghang mga higayon sa pulong kagibadlong kay dili kakaikya sa hugmanan kadadon. Ang tinuod mga kaigsunan musugot tag sa dili. Mga magtutuog dili magtutuo, hukmanan gyud ta dadon sa Dios. Sa hukmanan magyud ang pinaka finishing line. Karon bitaw manggawas ka inang mga balita, mga wali, mga post diha social media nga moingon nga maimperno mo, wa gyud mo luna sa gingharian sa langit. Dili man ta Dios. Unya labos sa tanan, ang tanang tao pareho og nagtuog Dios. Ang ato ra gyung buhaton mga kigsunan, sigurohon ra gyud nato atong kaugalingon nga dawaton ta sa Dios. Nga moabot na ang panahon nga kita moatubang sa hukmanan, dili relihon og pagtuo ang pangitao ni Jesus, kundi atong binuhatan sa tago og sa dayag. Muna nga ang awit sa ayaw usiki nagpahinumdum nato nga ang hukom sa Dios dili ibase sa atong doktrina, dili ibase mga kaigsunan kung unsa gyud ang atong abilidad sa atong pagpangalagad, unsa ka perfect ang ato ang pagtuo. Dili na maoy basihanan. Ang basihanan nga gipakita sa balang kasulatan, inighukom na sa Ginoo sa matag tawo kung siya makasulod ba og dili ang binuhatan mo'y tanawon. Munang giingon diha, tanang kong binuhatan dayag og gitago-taguan. Sa katapusan mga kaigsunan, kita ra gyud hukman. Dayag og mga buhat nga gitago-taguan, dayag og gitago-taguan. Maunay basihanan sa panahon nga kita hukman. Dugang mga awit mga kaigsunan, no? Ato ang tagaan og pagtagad niya. Salamat kay sa inyong pag-share sa ato nga programa nga diin ato karong hisgutan ang mga mensahe pod sa Ginoo nga gikinahanglan og pinaka-importante. Siguro mangutana ko ninyo, unsa may pinaka-importanteng mensahe nga diin kita dapat magpabilin?
Mangutana kuno ko ninyo mga kaigsunan ko sa Ginoo. Unsay pinaka-importanteng mensahe diin kita dapat magpabilin? Okay, dugang mga awit mga kaigsunan akong tagaan og pagtagad diri sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko niya kuyugi ko sa pagkanta. Sa ato nga pagpangalagad mga kaigsunan, gipaabot naman gyud og gibilin sa atong Ginoong Hesukristo nga makasinati tag bisag unsa nga klaseng mga problema, mga pagsulay. Unya kanang tanan mga kaigsunan dili na rason aron luyahon ta mga kaigsunan kundi aron ta alig-unon. Okay. Lahutay lang diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ba may kinutuban man ang tanan, kalisanan kasakitan, doon na may utlanan, busa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tabangan ka, ayaw ragyon pagbiyak kaniya. Dili pa may kinutuban man ang anak, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, usa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka, buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, usa ayaw kaloya kay may umaan, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut day kasiya, o dili kang absan sa tanang utang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang anak, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, usa ayaw
Sa atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsunan, pertig yung daghan ng drama. Daghang drama atong maagian. Doon ay mga panahon nga labi na kung naanas pag musud nagkaminion, doon ay manggawas nga mga kinaiya. Murag magkunti sila kung sila kinsay sakto, kinsay sayop. Ang lalaki og ang babae magpuyo na gani, doon na gyud ay mga drama sa kinabuhi, doon ay mga panahon nga murag magbulag na sila. Mura na og kanang dili na makaya, pero kanang tanan nalagpasan ra. Usa sa gikinahanglan natong hinumduman kana bitang magpuyo ta nga likayan gyud nato kanang markabahala nga pagpuyo. Likayan nato kanang putong, kanang unsa kana sa inyoha kanang putong. Kana bang dali nga mo desisyon taliwala sa kalibog, kasamok, dili na siya maayo. Wala nga kabantay mo nga sa kadaghang drama sa ato ang pagpuyos kalibutan, hangtod karon malipayon gyapon ta. Dili na tungod sa abilidad nato, kundi tungod na sa gugma sa Dios. Kay kinsa manggod ta nga makalingkawas sa kasalanan, kasamo kaguliyang. Wala tay kakayanan ni abilidad sa paglikay sa mga butang nga mulaglag ka nato, gawas lamang sa pag-atiman sa Dios. Ikaw ako giatiman ta sa Dios, pinaagi sa pulong sa Dios. Ikaw ug ako nakalingkawas ta tungod na sa mga mensahe sa Dios. Mianhi siya pagdalag mensahe sa kaluwasan. Manang dili nato kalimtan mga kaigsunan ko sa Ginoo nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, dunay mga panahon nga murag dili na gyud kaya. Ngit-ngit na ang palibot, wala na'y paglaom. Pero hinumdumi, oras nga dili nimo kaya, hinumdumi ni walay dili kaya ni Kristo. Walay dili kaya ni Jesus Christ. Ang iyaha nga dasig kinahanglan nga moduol mo dangop ta niya. Kinahanglan nga dili ta malimot sa pagdangop sa Ginoo. Kay iyan ang tanyag. Duol kamong tanan gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Muna ang mensahe mga kaigsunan nga gibilin sa ato ang Ginoo nga dili nimo kalimtan. Unya sa ato ang pagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus, timan si Jesus mianhi dili aron ka maglisod, dili aron ka mahimong alaot, kundi mianhi siya aron makabaton tag kinabuhing madagayaon. Pero kanang tanan depende na sa atong pagdumala sa atong nauna. Depende na pagdumala sa ato ang dalunggan o sa ato ang mata. Kung ang atong dalunggan o atong mata ato ning gigamit sa mga butang nga makapaluya, sa mga mensahe nga makahatag kanato og kabalaka, dili gyud ka magmalipayon samtang magpaabot ka sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Apan kung ang atong dalunggan o ang atong mata kanunay natong itan-aw ug paminaw sa mga mensahe sa Dios, malig-on ka. Muna nga ingon diha mga igsuon, pag matinud-anon lang samtang may oras pa. Kay ang panalangin gibuy-an o girilis na ni Jesus. Nya dunay pahinumdum sa unahan nining pulong awit makalangit nga lahutay lang nga kun ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga sa. Dayga ang Dios, ayaw tuguti nga ang imong kaugalingon mo imong daygon. Kana bitaw mo ingon nga kung dili patungod nako, dili ni nako maangkon. Dili patungod sa akong pagpaningkamot, dili ni nako maangkon. Dili na siya ikalipay sa Dios. Pulong na siya sa pagdaig, nagpakita na siya nga iyang gidaig na nato atong kaugalingon. Gihimong Dios na nato ang kaugalingon. Wala na nato dayga ang Dios. Likayan ra gyud nato kun unsa may ato ang naangkon nga kalampusan, mga panalangin sa pagpuyo nato sa kalibutan. Dili nato kalimtan nga kanang tanan gipiyal sa Dios. Niabot na tungod kay kapiyalan ka. Nya hinumdumi damor kang mapailubon, mapaubsanon, do na pa'y idugang sa Dios nga mga butang. Nindot kaayo mga kaigsunan kana bitawng sa panahon nga pauswagon ka, sa panahon nga panalanginan ka, ayaw kini ikumpara sa uban. Just worship lang sa Ginoo. Nya unsay giingon diha? Unsay giingon diha sa awit nga kun ang panalangin ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya.
kinahanglan gyud nga kung ang tanang panalangin nga atong gitinguha nga atong ipangandoy moabot na gani bitaw sa atoa, sa atong pamilya, sa atong kinabuhi, ato yung daygon ang Dios. Daygon nato ang Dios kay sa panahon nga padayon tang magdaig sa Ginoo, gipakita nato nga ang tanan nga naangko nato tungod na niya. Malipay ang Dios nga maunay ato ang buhaton sa panahon nga kita pauswagon. Unya hinumdumi mga kaigsunan, ikaw ug ako gisaaran gyud kung pauswagon. Pauswagon man gyud ka. Dili gyud pwede mga kaigsunan nga di ka makasinati sa panalangin sa Ginoo. Kay ang panalangin nga giandam sa Dios dili para sa mga tawo ngulay Dios. Ang panalangin nga giandam sa Dios, ang pabor nga giandam sa Dios dili sa mga taong wala mga lagad sa Ginoo, kundi sa mga taong dunay pagtuo sama nimo. Lamang gikinahanglan mga kaigsunan nga sa atong pagtuo atong gikinabuhi ang iyang pamaagi. Unya doon na tay mga gikinahanglan nga kana bitawng i-maintain sa atong pagpuyo sa kalibutan. Kinahanglan pod nga magtinarong ta, no? Muna usa ka awit nga pauswagon ka. Nagkapalo ka pa sa mga saat niya, adunay pamaagi ang matag usa. Itunan mo ba o ibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kaysa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pasundog ka mga tao gatuora, apan mga buhat sopak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y pagtinarong ang atong Diyos malipayon. Noong na sa pagpakasala, pag-alagad aron aron ka padatoon, pag-alagad aron aron ka pauswagon. Si Apostol Pablo mga kaigsunan miingon nga ang atong pagpangalagad makadato gyud siya. Ang kanang pagkadato mga kaigsunan nga gihisgutan sa Ginoo dili na magbase sa gidaghanon sa kwarta ug kabtangan, kundi naghisgot siya nga ang tinuod nga dato katong taong kontento. Wala kay butang gigukod ba, ikaw mo gigukod sa butang. Kontento lang kog ka. Kontento lang ka sa imong hitsura, kontento lang ka sa imong kahimtang. Kay ang tao man gud nga naagyod ang kontento bitaw, pagka-kontento, makadayeg man gyud na sa Ginoo. Makahatag siya panahon para sa Dios. Dili siya magtinihik ba. Maunay rason nga ang tinuod nga dato kontento. Kay nganuman ang taong kontento mga kaigsunan, dili manggod siya magtinihik sa oras, dili siya mag-apa sa oras. Grabe kaplastada ang iyang pagsimba. Murabag wala say giapas gyud nga oras. Muna nga ang awit pagkalangit mga kaigsunan nga ikaw ug ako gisaaran gyud nga i-bless ta niya. Lamang matagsaan sa Dios nga panalangin dunay kaw galingong pamaagi, no? Pauswagon lagi ka. Inay mong tabad, pauswagon ka. Nagkabalo ka ba sa mga saan niya, adunay pamaagi ang matagsa. Itunan mo ba kini o ibansay mo na ba
ang iyang pamaagi naas Biblia. Karon nasayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan yun ka pirmi, kaysa Dios na paagi, mamauswagon yun ka sige. Ayaw pagsundo ka, mga tao katuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong, ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alaga tarungon, aron ka pagatuon, pag-alaga tarungon, aron ka pauswagon. Ang pamaagi mga kigsuonan aron ang atong pagpangalagad matarong, dili biya ng mga propesya kanang mga predict, dili na siya maoy atong gikinahanglan. Atong gikinahanglan aron matarong ang atong pagpangalagad walay lain Biblia. Dili na to kalimtan mga kigsuonan ang gisulat ni Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:16-17. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios, mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa pagkamatarong, pagsaway, pagbadlong, o pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios, masangkap ug maandam alang sa tanang maayong buhat. O dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, doon na pagay mga awit makalangit. Kuyugi ko ninyo sa pag-awit mga kaigsuonan. Doon ay mga mensahe din no? Daghan na kayo ang nag-mensahe. Unsa ang pinaka kanang gikinahanglan nato mensahe karon sa ato ang panahon. Siros bisin amin dili gyud nato usikan ang ato ang panahon. Tinuod gyud no. Mayong gabi ni Ma Imperatres si Gilinia. Nindot kaayo pastor ang awit Pangginoo. Paminaw no. Salamat kaayo. Ni Jingjing Tordilio, Leticia Mondihar, oy maayong gabi, may pakiguban ni Juliet Abasia. Matod pa ni Rose Bisin, amin maangkon lang kita panalangin sa Ginoo nga iyang gisaad nato. Kon kita nagsunod sa iyang pamaagi, matinud-anon sa iyang kaubuton. Dunay bersikulo Exodus 23 nya bersikulo 25. Nindot kaayo ang mga mensahe nga gikan sa atong mga kaigsuonan. Mayong gabi sa tanang mga listener sa 101.3 Shine FM diha sa Alcantara, Cebu. Pinaagi usab ni Pastor Junrel Kitodlas og sa FM station sa Badjan, Cebu. Maayong gabi og siyempre sa atong mga kigsunan nga nagpaminawan sab sa atong FM station diri sa atong lugar sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Ang ato ang 101.3 Shine FM. Si Virginia Torres, mayong gabi no, mayong pakiguban. Dalaygon ang Dios magapanalangin. Unya, doon na pag mga awit mga kaigsuonan nga ato garo nga pag-awiton no. Bisan
katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maanong mong guma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko, sukat pa kani ato mo ako, sukat pa kani ato iatima mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong guma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko, angayang kang daygon sa panahon, kayang gumamo kanunay Diyos maunong, hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gumamo kanunay Diyos maunong, hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. Nindot kay ni siyang awit mga kigsunan ka ng kadlaon, dayon nimong katulog, pakigsultihan nimo ang Dios. Diha sa awit nya sukad pa kaniadto sa kadaghang kay mga gatalagman, gipakita o gipabati kanunay sa Dios nga kanunay siyang nagatiman, kanunay siyang nanalipod, mao hinungdan nga siya ra gyud ang takos daygon. Dili gyud nato hikawan ang Dios sa atong mga pagdaig, sa atong pagpasalamat, tungod kay siya ra gyud ang nagluwas nato, siya ra gyud ang nakabag-o sa atong kinabuhi, siya ang Dios nga nakapausab sa atong kinabuhi. Kung wala siya, wala gyud ta, wala gyud tay mahimo, wala ta siguro karon kung wala ang atong Ginoo nga nahigugma og nagatiman kanato. Muna nga siya ra gyud ang atong daygon, siya ra gyud atong ipataas, dili ang organisasyon, dili bisan unsa nga simbahan. Ang Dios ra gyud mo angay mapataas. Muna niingon si Apostol Pablo, tanang binuhat sa langit ug sa yuta magayukbo sa iyang ngalan. Ug doon na pag yung mga awit mga kaigsunan, ako ni nga tagaano pagtagan niya, moadto na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo, kasulatan. Okay, ako ni nga tagaano pagtagad kasulatan unya. Katong ubang mga awit makalangit nga naumol diri sa atong programa, ato ra po nang kantahon sunod nato nga panag-uban sa atong programa. Kasulatan.
kalibutan. Kasayuran, Biblia ang isgutan, daghang pangutana, bahin sa Biblia, kay kini kunuton ang matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an, ibuok kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang gituohan, kay akong nasaksihan, ang nagbasag kasulatan, nakabatog kabakuhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtununan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, nakahatag kanimo og kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan, daghang pangutana, bahin sa Biblia, kay kini kunuton-an, matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an, tibuok kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang gituohan, kay akong nasaksihan, ang nagbasag kasulatan, nakabato kabatuhan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. So kinahanglan tun-an gyud nato ang balaang kasulatan. Ang rason mga kaigsunan para masayod ta sa kaluwasan. Importante gyud mga kaigsunan nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, masayod gyud ta sa pamaagi sa Ginoo mahitungod sa kaluwasan.
Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanato ug padayon nagdasig ug naguban sa matagusan nato ka kinabuhi. Kinabuhi, no? Okay. Ako sa nga tagaan og sounds, no? Para akong ma-prepare ang to ang pag-uban sa pulong sa atong buhi nga Dios. So mayong gabi ni Pamila Katalan Dinoyo. Mayong gabi pastor, shout out nilang Mama Rita, Papa Jose nga naminaw og Kuya Joel Tikura. Salamat sa Ginoo pastor, okay na ang tanan. Og sa naminaw, God bless everyone. Mayong gabi no, mayong gabi ninyo diha Tio Jose, mayong gabi. I hope makakuyog ka ni Tia Rita karong Domingo, no? Karong Domingo makakuyog gyud. Ang atong hisgutan karon mga hitungod ni sa pinakaimportanteng mensahe nga gikinahanglan gyud nga masabtan sa tao. Kanang pinakaimportante. Wala nay makalabaw mga kigsunan kanang pulong nga ato karong hisgutan. Ang pinakaimportante nga mensahe nga gikinahanglan nato nga tipigan, barugan samtang buhi pata ang mensahe may tungod sa kaluwasan. Daghan karon nga mga simbahan sa tibuok kalibutan nga muagnik nato, murabag kana bang mga muingon tang musuroy tag tiyanggihan, merkado, unya makabantay gani ang mga tindirog tindira. Mo kuan dayon kanang muingon dayon nga di ay isda, moingon pud usa di ay isda, labas pa. Ang usa pod moingon nga akari may tinuod nga labas. Nya usahay ang uban murag mairita, manag-away na lang. Mausad na ang ato ang pagpuys kalibutan, daghan kay mo bira nato, daghan kayong mo sangyaw nato. Moingon sila nga kami mo sakto, diha mo'y sayop, kami mo'y tinuod nga gitukod ni Jesus, kana mo'y dili tinuod, mga sulpot lamang. Pero tungod kay giablihan sa Dios ang iyang mga mensahe, wala ba mapugni, wala tagui ang pulong sa Ginoo, wala siradi ang Biblia. Mga kaigsunan, dili gyud limbungan ang tao nga dunay panahon sa Biblia sa pagpaminaw, sa pagbasa nini. Kung dili man tuod wala pa man tuod ka basa sa Biblia, pero kung makadungog ka sa pulong sa Dios sa ato karong panag-uban, kabalo ko nga dili lisod nimo ni sabton, dili ni lisod nimo dawaton ang mensahe nga magdala kanimo og tinuod nga kausaban. Kay ang tinuod mga igsuon nga mga pulong sa Dios makapausab gyud sa kinabuhi sa tao. Ang tinuod nga mensahe sa Dios mao ni usas mga butang nga gikinahanglan gyud nga kana bitang imong dawaton sa imuhang kinabuhi. Kay sa atong panahon karon mga kaigsunan, pagkadaghanan ng simbahan, unya naghisgot gyapon pod sa pulong sa Dios. Ang mga simbahan karon mga kaigsunan pareho nga nagbitbit, pareho nagsangyaw og Biblia, pareho nagsangyaw og pulong sa Dios. Pero dili tanan nga gisangyaw gikan sa Biblia. Og usas mga prueba mga kaigsunan katong pag-abot ni Jesus Christ. Kung doon na kay Biblia diha, pwede ra gyud na imong basahon. Sa pag-abot ni Jesus Christ dinhi sa kalibutan, iyahang tan-aw ang mga simbahan. Sa dihang gitan-aw niya ang simbahan mga kaigsunan, dito niya nakit-an nga dunay mga magtutudlo diha sa simbahan nga ilang gipatuo ang mga tao nga ang ilang gitudlo pagtulunan sa Dios. Apan nadiskubrihan ni Jesus nga dili gikan sa Dios ug dili pagtulunan sa Dios ang gitudlo nila, kundi hinimo og pagtulunan lamang sa tao. Kini atong mabasa diha sa Mateo kapitulo 15 versikulo 8 hangtod sa 9. Pwede ra gyud nga atong basahon mga kaigsunan alang sa mga kaigsunan no sa nga nagsunod sa atong mga FM station. Basahon ako diri sa Mateo kapitulo
Kapitulo 15. Nya paminaw gyud mo pag-ayo ani. Dihas bersikulo 8 hangtod sa 9. Ingon din nga kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang Dios nakakita sa hunahuna o nakakita sa kasing-kasing sa tao. Kini padayag usab ni sa libro ni Jeremias. Diha sa Jeremias 17:10 nga ang Dios nag-usisa, nakakita sa atong hunahuna, nakakita siya sa unsay naa sa atong kasing-kasing. Unya ang simbahan di ay mga kaigsuonan nga gitudluan sa dili tinuod nga mensahe sa Dios. Ang ila di ang kasing-kasing halayo sa Dios. Mausab na ang atong nasinatian nga kaniadto wala patas Biblia. Kunuhay na atay Ginoo musimba ta. Pero naragyapon ta mo inigi ka simba or gikan sa simba kunuhay inigawas mo adto ra pod sa ato ang gusto nga kana bitang gusto nato bisag kabaluta nga makadaot makaguba sa atong kinabuhi, makaguba sa atong pagkatao apan dili nato kapugngan. Nga moadto gyapon tas bisyo. Unya sa panahon ra ba mga kaigsunan kung alam-alaman or kaha tambagan ta dili ra ba gyud ta magpatambag kay nagtuo ta nga insakto lagi ta kay gikan lagi pod sa simbahan. Pero ang giingon dinhi mga kaigsunan nga ang simbahan nga gitudluan sa dili tinuod nga mensahe sa Dios, layo kayo ang kasing-kasing sa mga tao ngadto sa Dios. Ug mao nay atong nasinatian, tinuod na daghan kayo mga tao nga niadtog simbahan pero inighuman og simba naragyapon ang bisyo. Wala gyapoy kabaguhan ang tao. Kay nganuman dili mensahe sa Dios ug dili pulong sa Dios ang gitudlo sa mga simbahan. Ug mismo si Jesus ang nakasakop sa panahon nga mianhi sa kalibutan ug kini gisulat diha sa Mateo 15:8-9. Mao na nga ang pinakaimportante gyud mga kaigsuonan nga madunggan nato samtang buhi pa dili mensahe sa simbahan. Kay kun ang mensahe sa simbahan mo'y ato ang kana bitang gusto natong paminawon, mag-ihanay man na sila kupitin sa hanay, murabag na maligag isda. Nga moingon dayon nga kana diha dili na tinuod, kami mo'y tinuod. Unya kung makadungog ganita mga kaigsunan nga inana ang sistema sa pagdumala, mura putag madala. Mudapig putas sa simbahan di inta na tao. Mudapig putas sa simbahan di inta na himugso. Unya moingon dayon ta tungod sa atong prinsipyo, asa gani ko na tao, asa ko na nakamatag buot adto po ko magpakamatay. Sayop na siya nga prinsipyo. Pananglitan na tao kang hubo, gusto day kang mamatay nga hubo. Ang importante gyud nga atong masabtan mga kaigsunan kining mensahe sa Dios. Mensahe may tungod sa kaluwasan. Kay ang tinuod nga mga mensahe sa Dios mga kaigsunan, una sa tanan, makapabag-o, makapausab. Mabag-o ang imong hunahuna, mabag-o ang imong kasing-kasing, ang imong pagbati. Mabag-o mga igsuon, mausab ang dagan sa imong pagpuyo. Nga kaniadto ang asawa ug banaw dili kayo malipayon. Labi na kung naay mga problema dali kay mudako. Pero kung naa ka sa Dios, mensahe sa atong Ginoo, mensahe sa kaluwasan mo'y atong nadunggan sa matag karon ug unya, ang mga problema mawagtang. Kana mga misunderstanding dali kay na siyang masabtan. Mga igsuon sa atong pakarong panag-uban, ang ato karong paghisgutan ang pinakaimportanteng mensahe nga angay natong madunggan. Ang pinakaimportanteng mensahe nga angay natong madunggan mga kaigsuonan walay lain. Pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo walay laing gihatod kaluwasan. Kanang gitawag ebanghelyo. Kaluwasan o mensahe, ebanghelyo, mahitungod sa plano sa Ginoo, mahitungod sa plano sa Dios. Diha kang Kristo. Timan si Jesus mianhi.
para nimo, para nako. Ikaw ug ako mao'y tuyo nganong natawo si Jesus Christ. Ikaw ug ako mao'y tuyo nganong natawo si Jesus. Hangtod nga nibalik siya sa langit, wala siya mubalik nga wa siya musaad. Wala siya mubiya nga wa siya magpabilig saad. Ang iyang saad, mga kaigsunan, balikan ta niya. Wala pud ta niya talikdi tungod kay sa ihang pagbalik dito sa langit, aron pag-andam og dapit alang nimo og nako, iyang gipangayo samahan ang gitawag katabang, magtatabang or gitawag og katabang, ang balang espiritu. Ang balang espiritu, mga kaigsunan, mao nay gisaad sa Dios nga magpakita nga ikaw ug ako iyang katawhan, iyang anak, iyang luwasonon, iyang lalilonon. Ang tao nga dunay balang espiritu, mga kaigsunan, tinuod gyud nga nabag-o. Kay ang balang espiritu dili na mupuyo sa taong wa mausab. Hinumduman nato, mga kaigsunan, si Jesus miingon nga ang bag-ong bino kinahanglan dili isulod sa daang sudlanan, kundili ang bag-ong bino kinahanglan isulod sa bag-ong sudlanan. Dili na literal nga bino ug dili na literal nga sudlanan ang gisgutan ni Ginoong Hesus sa paghisgot niya niini. Ang buti pasabot, mga kaigsunan, ang bag-o nga mensahe nga gikan sa Dios, mupuyo siya sa bag-ong kinabuhi. Ang balang espiritu mupuyo sa bag-ong kasing-kasing. Mao bitaw nang dili mo abot ang balang espiritu samtang dili pa ka mapasaylo. Ang pamaagi gyud sa Biblia dili sa relihiyon, kay daghan man kaayong mga pamaagi sa relihiyon o sa simbahan mahitungod sa kapasayloan, nga moingon ka ngadto sa leader, pasaylo ako, moingon po dayon nga okay, alitok og amahan namo na pulo, alitok pog mauni imong pag-ampo litokan nig kapila kay mapasaylo ka. Dili man na mo'y gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Dios, mga kaigsunan, nga iyang gibilin sa Biblia, mabasa diha sa Buhat Kapitulo 2:38, diha gipakita unsa ang pamaagi, unsay angay buhaton natong mga tao aron mapasaylo ang atong mga sala. Ang wali diha ni Apostol Pedro nag-ingon nga kinahanglan tagsa-tagsa kaninyo. Ikaw nga ba na mga ikagpasaylo sa Dios? Dili ka pwede nga mga ikagpasaylo sa Dios sa sala sa imong asawa. Pasagdahi nga ang imong asawa mo'y mangayog pasaylo sa iyang sala. Dili pwede ang asawa mangayog pasaylo sa sala sa bana. Mao na giingon diha nga ang tagsa-tagsa kinahanglan maghinulsol. Nya sunod og magpabautismo. Unya pasayloon kamo. Kinahanglan tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol og magpabunyag, magpabautismo og pasayloon sa Dios ang inyong mga sala. Hinumdumi ang Dios mismo mo pasaylo. Sa Buhat Kapitulo 2:38. Unya ingon dito nga og madawat ninyo ang gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. Ang balang espiritu, mga kaigsunan, maunay patik, maunay ilhanan nga sa pag-abot ni Jesus Christ, iya kang angkunon, iya kang lalinon, iya tang dadon sa dapit nga wala nay katapusan. No, ang tinuod nga mensahe nga atong gikinahanglan, mga kaigsunan ko sa Ginoo, nagsugod na sa pulong paghinulsol. Si Jesus Christ, mga kaigsunan, sa iyang pagsugod og wali, wala dayon siya magwali, mga kaigsunan, mahitungod sa panalangin. Ang iyang giwali, mga kaigsunan, paghinulsol. Dili lang si John the Baptist or si Juan magbubunyag ang nagwali sa pulong paghinulsol, kundi mismo si Jesus Christ ang una niyang wali, paghinulsol. Ang tinuod, mga kaigsunan ko sa Ginoo,
nga tao nga makasulod sa gingharian sa langit, katong tao nga naghinulsol. Ang tao nga naghinulsol, siya nga tao nga miundang sa bisyo. Kay kung miingon ta nga naghinulsol ko sa akong mga sala, apan wa gyapon ka muundang sa bisyo, wala ka maghinulsol ana. Imo rang gipatuo ang imong kaugalingon sa dili tinuod nga kahimtang. Ang tinud-anay nga paghinulsol mga kigsunan mao ang pagtalikod sa mga buhat nga wala kahimot sa Dios. Hinumduman nato ang mensahe sa Dios, nagdala ka nato diha sa kabaguhan, magsugod diha sa tinuod nga paghinulsol. Ang mensahe sa Dios mga kigsunan, niining katapusan nga mga adlaw, dili gusto ang Dios nga mahadlok ka. Dili gusto ang Dios nga mabalaka ka. Dili gusto ang Dios labas sa tanan. Dili gusto ang Dios nga sa imong pagpuyo, sa imong pangidaron karon, dili gusto ang Dios nga wa kay kasiguruhan. Gusto sa Ginoo nga dunag yo kay kasiguruhan. Diha sa imong nauna, diha sa imong kasing-kasing. Kinahanglan ikaw mismo makadiskubre nga gibag-o ka sa Dios. Dili mo abot ka nato ang kabaguhan kung dili kita mismo ang maghinulsol. Mga butang nga gikinahanglan natong hinulsulan una sa tanan atong kinaiya. Muduol ta sa Ginoo nga Lord, pasaylo ako sa akong kinaiya. Nga murag sakto apan dili mao. Murag perpekto pero perti daing pagkadaghan nagkuwang. Kinaiya nga dili masabtan tungod sa bisyo nga mo'y naghari sa tong kaugalingon. Pag hinulsol mahitungod sa kalipay sa sala. Kaya daghang kay mga taong nagtuog Dios pero ang ilang kalipay dili ang simbahan. Murag maguol sila kung musimba, masuko kung agnihon. Dili nila kalipay ang simbahan. Ang kalipay ang sala. Munang kinahanglan kang maghinulsol diha. Lord, pasaylo ako sa panahon nga ang akong kalipay ang sala. Nagtuo man ko Ginoo, nagtuo man ko nimo pero pasaylo ako kay akong kalipay ang sala gyud. Kinahanglan maghinulsol ka mahitungod sa imong kalipay sa sala. Aron ilisan sa Dios ang imong kalipay, mauna ang pulong sa Dios ug ang simbahan diin imuhang masinati ang iyang presensya. Pangay pasaylo sa panahon na naluya ka sa pagpangalagad. Kanang kulayahon sa pagpangalagad dili sad na maayo alang sa imong kinabuhi. Magdala sad na nimo og kanang kagubot problema. Kanang kaluyahon sa pagpangalagad. Nya daghan pa kayong mga butanga ato ang angay kanang kinahanglan maagian sa paghinulsol. Mga buhat nga dili maayo, mga pinulungan nga dili maayo, huna-huna o mga pangandoy nga dili maayo. Hinumduman nato mga kaigsunan na paghinulsol, dili kini pang emergency. Kumbaga dili ni siya pang emergency exit nga musaka ka sa building, pangitaon nimo ng mga emergency exit. Ang paghinulsol mga kaigsunan, dili ni siya pang emergency nga moingon lang ta isa lang ta makasampit o Ginoo kung emergency na. Kundili ang paghinulsol nagkinahanglan ta niini tungod kay naay gitawag katapusan. Wa ta makabalo kung kanus ang atong katapusan. Daghang kay mga tawo nga karon perting katawa pero ugma perti ng hilak. Kabantay mo sa usa ka vlogger, sa usa ka babae nga doon na say 1.2 followers, usa sa kababae nga vlogger. Awa ko kay kasunod kung asa ni siya gapuyo, pero sikat na siya tungod sa iyahang dughan sad nga iyang ilupakita, daghan pong mga nailad sad ba nya. Usa kay gayon bata pa kini siya, nadiskrasya sa motor, patay. Wala na'y panahon sa paghinulsol ang tao nga patay. Dili na po na nimo madalag ampo. Walay gitudlo sa Biblia mga kaigsunan nga ang tao maluwas tungod sa pagampo sa mga buhi. Kay kung naa man gani mga
patay nga maluwas pinaagi sa pagampo sa mga buhi, dili na mo naog si Jesus. Makigsulti ang Dios siguro mga propeta ug moingon ang Dios nga ingna ang mga taong pagtigom og kwarta para dunay isuhol sila sa mga maampuay. Atong hinumduman wala nay laing pamaagi aron ang tao, ikaw ug ako maluwas. Si Jesus Christ ra. Muna nga ang paghinulsol dili na siya pang emergency, kundili kinabuhi. Kana bitang tinuod nga kinabuhi, tinuod nga kahimtang. Ang paghinulsol mga kaigsuonan una sa tanan, mao ang pag-andam sa adlaw-adlaw nga pagpakigrelasyon sa Dios. Ang tao nga tinud-anay nga naghinulsol, kanunay siyang andam sa pakigrelasyon sa Dios. Kumbaga, duol kanunay ang Dios niya. Mga igsuon, mao nay tinuod nga atong giginahanglan nga mensahe. Sa atong panahon karon pagkadaghanan ng mga naghatod og mga mensahe. Mensahe mahitungod sa mga panagna, mahitungod sa milagro, mahitungod sa mga prediction mga kaigsuonan o mga kathang isip. Pero dili na maoy atong gikinahanglan. Kay ang atong gikinahanglan ang tinuod nga mensahe sa Dios nga nakapausab sa atong kinabuhi. Nga nakapaandam sa atong kinabuhi sa tanang panahon nga dunay tay Dios. Si Jesus miingon mga igsuon diha sa Mateo kapitulo 24 ato ning tagaan og pagtagad. Mateo 24 diha sa 25. Okay, ingon din nga timan nga gipasaddanan kuna kamo niini. Nya ingon din nga 29 unya tapos gayod sa kasakitan ni adtong mga adlaw mungitngit ang adlaw og dili manabunan ag napag-unahan din kare sa 36 apan walay tawo nga nasayod kanus amo abot kadtong adlaw og taknaa bisan ang anghel bisan ang langit bisan gani ang amahan kundili bisan gani ang anak kundili ang amahan lamang. Ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa naitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw nga sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon, sa pag-inom, pagminiuay, hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa naitabo hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kanilang tanan sama unya niini ang mahitabo inig abot sa anak sa tao. Unya niingon din ni adtong panahona duha ka tawo ang magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babay magaling sa pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Dayong 42 niingon din busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Pagbantay kamo. Kanang pulong pagbantay mga gigsunan naghisgot na sa pagpangandam. Ang pulong pagbantay ready ka kanunay. Andam ka sa pagkuyog, andam ka sa pag-uban, andam ka sa pagbiya sa kalibutan, ug andam kang moatubang sa Dios. Wala siya mo ingon mga kaigsuonan dihas pagpangandam, wala siya mo ingon nga pag-record mo sa tanang prediction. Pangita mo sa mga sikreto nga pizza sa katapusan. Wala mo ingon ang Ginoo paminaw mo sa mga propeta. Wala mo ingon ang Ginoo mga kaigsuonan nga sa di pa ko moabot o sa panahon nga moabot ko kinahanglan mauni inyong buhaton. Paminaw mo kanunay sa mga propesiya. Si Jesus miingon, pag-andam kanunay, pagbantay kanunay. Ang pamaagi aron makabantay ta, pulong ragyod sa Ginoo nga nas Biblia. Wa nay lain. Kay ang makapasangkap nato, makapaandam nato, pulong ragyod sa Ginoo. Dili nato kalimtan ang gisulat ni Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Atong hinumduman mga kaigsunan,
gipasidan-an na kita nga ang pag-abot o pagbalik ni Jesus walay bisan kinsa nga nasayot. Dili siya mapredict, dili siya pwedeng iprapisi nga moingon nga sunod tuig mo abot na si Jesus, sunod tuig mo balik na si Jesus. Walay bisan kinsa nga makapredict ana, walay bisan kinsa makapropesi ana. Munang kitang mga tao nga naay Dios, wala ta tudloi o dasigas Ginoo sa pagsigig paminaw anang mga propeta nga nagpakapropeta, kundili ang pagpaminaw o pagbasa sa mensahe nga gikan yun sa Biblia. Kay maunay tinuod nga makapaandam na to. Ang kinabuhi nga tinuod anda mga kigsunan, dili nang magpabilin tas bisyo. Ang tinuod nga kinabuhi nga naandam, makita na sa Dios nun nga kinaiya. Kanang moingon tang Dios nun nga kinaiya, lahi po ng relihiyoso nga kinaiya. Kanang relihiyoso nga kinaiya, kanunay nang nagtamod sa mga seremonyas, kanunay nang nagtamod mga kaigsunan sa ilahang mga pamaagi sa simbahan. Og simbahan ang kanunay ang gipadako kanang mga relihiyoso nga mga tao. Opposite kay na sa gitawag Dios nun nga tao. Ang Dios nun nga tao mga kaigsunan, kanunay nang nagtamod sa mensahe sa Dios. Kanunay nang nagsunod sa mga pamaagi sa Dios. Kanunay na nga nagtimaan sa mga saan sa Dios. Unya kanang mga tao nga andam sa kinabuhi, kanang andam sa pag-abot ni Jesus, or naay kinabuhing andam mga kaigsunan, tin-aw kay na silang konsensya. Dili na sila magbasol. Walay landong sa pagbasol, walay anino sa pagbasol sa mga taong tinud anay nga andam sa pagbalik ni Jesus. Ug atong hinumduman mga kaigsunan, ang taong andam malipayon sa tanang panahon, malipayon sa tanang sitwasyon. Moingon ta nga sa tanang panahon, kung doon na may mga hulga ang ato ang kalibutan, dili na sila mabalaka. Kay nga naman, biyaan og talikdan raman ang kalibutan, kay doon na may langit nga giandam ang Dios sa mga taong tinud-anay nga andam. Ang tinuod nga taong andam mga kaigsunan, dili na siya kana bitawng maguol sa unsay mga sitwasyon. Kay ang taong andam ready na kanunay sa pag-uban kang Jesus Christ. Diha sa ato ang pag-alagad sa Dios, usa sa atong gikinahanglan nga mga mensahe nga atong makaplagan sa Biblia, kanang tinuod nga doon na tay gugma sa pag-alagad. Kinahanglan andamon gyud nato ang ato ang kaugalingon sa pag-alagad. Ang pag-alagad ilhana na nga tinuod kang andam. Kay kung maingon ka nga andam ko pastor, uniawa ka mag-alagad, dili ka tinuod andam ana. Kay ang tinuod nga taong andam mga kigsunan, kanunay na nga dunay gugma sa pag-alagad. Nganong doon naman tay gugma sa pag-alagad? Tungod kay si Jesus mo balik, magdala ganti. Og ang ganti nga dad-o ni Jesus, mag-agad na sa ato ang pag-alagad niya. Sa atong paghalad ngadto sa Dios, sa atong mga buhat, mao bitaw nang niingon ang mensahe sa gipadayag mga kaigsunan nga si Jesus mo balik, magdala ganti sumala sa mga binuhatan sa tao. Nya ang Ecclesiastes kapitulo 12 katapusan nga bersikulo, gantihan ang tao sumala sa iyang nabuhat, maayo man og dili maayo, sa tago man og sa dayag. Ang ilhanan mga kaigsunan nga tinuod tang andam, kanang doon na tay gugma sa pagpangalagad sa Dios. So kung doon na kay gugma sa pagpangalagad sa Dios, tinuod yun ang imuhang andam. Tinuod yun ang imong pagkaandam. Una sa tanan mga kaigsunan, ang mga ilhanan nga doon na kay gugma sa pagpangalagad sa Dios,
kanunay kang dunay kay kinaiya nga kana bitang mapaubsanon, mapailubon. Kanunay sad ka nga mapasayloon bisan kong lisod. Kanunay kang mutabang bisan kong kapoy. Kanunay kang manugyan sa Dios bisan kong nasakitan ka. Padayon kang nahigugma bisan kon dili angay higugmaon. Mao nay mga ilhanan nga nangandam ka sa pulong katapusan. Kanunay kang makapasaylo bisag lisod ka ini mong buhaton. Moingon ka nga di na nako pasayloon pero dili ka gyapon makahimo, makapasaylo gyapon ka. Bisag grabe ka kabisi, bisag grabe ka moingon ta nga kaluya, apan willing gyapon kang mutabang sa mga buluhaton. Kay maunay mga ilhanan o timailhan nga andam ka kanunay sa pag-alagad. Andam ka kanunay, doon na kay gugma sa pag-alagad kumbaga. Mobitaw nang dunay mga panahon mga kaigsunan sulayan ta bisan unsa ka apiki makasir gyapon ka tungod na kay duna kay gugma og ilhanan nga andam gyud ka. Mao nay mga ilhanan nga tinuod gyud kang andam sa pagbalik ni Jesus Christ. Na atong hinumduman mga kaigsunan, dunay mga pulong nga gikinahanglan gyud nga atong tipigan. Ug mao ni mga pulong nga pinakaimportante. Una, ang ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan. Ayaw gyud na kalimti. Si Jesus mianhi dili aron pagsilot nato, kundi dili aron pagluwas. Sa iyang pagbalik mga kaigsunan, luwason gyapon ta. Ang musilit og mohukom ang Amahan. Mao nay tinuod nga ebanghelyo. Nga ang tinuod nga mensahe sa pag-anhi ni Jesus, ikaw ug ako luwason. Inigbalik na sad niya, ikaw ug ako iyan ang lalinon. Nya kinahanglan nga mga mensahe sa ding katapusang mga adlaw. Bansayo nato atong kaugalingon sa kanabitang pagpaduol kanunay sa Dios. Diha sa pagpaduol kanunay sa Dios, kinahanglan naminti nato ang limpyo nga kasing-kasing, limpyo nga hunahuna. Kanabitang dili ta mo sugot nga mamansahan ang atong nahuna, mabati ang ato ang kasing-kasing. Dili ta mo sugot ana. Dili ta mo sugot nga dili bitaw nato uyunan nga maguba ang atong maayong hunahuna, maguba ang ato ang maayong kasing-kasing, maguba ang atong maayong batasan. Dili ta mo sugot ana. Ang pamaagi aron ato nang maampingan, pilion nato ang mga mensahe nga ato ang entertainon. Kinahanglan kantigot ang mupili sa mga pulong. Naay mga pulong nga makapahimo nimo og dautan, ayaw na siya dawata. Naay mga pulong nga makapaguba sa maayo nimong pamatasan, ayaw na sa entertaina. Naay mga pulong nga makapahagit nimong masuko ka, maglagot ka, magdumot ka, ayaw na sa entertaina kada mao mensahe. Kay mga basura na siya nga kung imo na siyang tigumon, ang imong kasing-kasing mahimo na siyang dautan. So kinahanglan magpaduol ka kanunay sa Dios. Nya kanunay tang andam mga kaigsunan kay wa gyud ta masayod sa oras utak na sa iyang pag-abot. Nya kinahanglan maghari kanunay ang gugma, ang kinabuhing mapasayloon og andam kanunay sa pag-alagad sa tanang panahon. Ang tinuod dili man pakigdebate ang atong gikinahanglan. Dili ang mga propesiya mo'y atong gikinahanglan. Dili mga drama o dili mga propaganda ang gikinahanglan nga mo'y makatabang sa atong pag-alagad. Dili mga prediction. Ang labing gikinahanglan nga mga mensahe, mga kaigsunan sa katapusang mga adlaw nga mo'y tinuod nga gikinahanglan sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Una, ang tawag sa Dios sa atong kinabuhi
nga inig-abot niya tawgon ang imungan. Siguro ang imungalan tawgon na. Moingon ang Ginoo sa akong nga Gideon. Sulod kanang giingon ni sambingan ni Hesus ba nga og miingon siya sa kasaligang sulugoon. Sulod ambit sa akong kalipay. Kapialan kas gamay, kapialan kas daghan. Importante gyud na kayo. Kanang sa panahon nga tawgon ang atong ngalan. Dili aron silutan kun dili aron lalinon, pagkanindutan na. Nya usas mga pamaagi andam kanunay sa pagkinabuhing matinud-anon, sa pagkinabuhing mapaubsanon, sa pagkinabuhi nga mapailubon. Kay kung mapaubsanon ka, mapailubon ka, matinud-anon ka, dili ka mapukan, dili ka maluya. Kinahanglan sa tanang panahon ready ta. Unya dili nato undangon kanang gitawag pagpasakop kanunay sa Dios. Ang pulong pagpasakop kanunay sa Dios mga kaigsunan, naghisgot na sa tinuod nga kinabuhi di kang Kristo. Ang tinuod nga kinabuhi di kang Kristo, wala magpasabot nga way mga pagsulay. Naay mga pagsulay. Pero bisan kung dunay mga pagsulay, dunay mga kanabitang mga nagkalain-lain nga mga katalagman, mga problema, pero damor hinuon kang atimanon sa Dios. Damor kaniyang proteksyonan. Damor kang ligunon. Pero kanang tanan imo nang masinatian kung ang atong dalunggan ug ato ang mata nakatutok kang Jesus Christ. Malig-on ta kung naminaw ta kanunay niya. Muna nga ang pagbasa o pagkat-on sa Biblia kinahanglan ipadayon. Sa atong panahon karon ining katapusang mga adlaw, dili mga propesiya ang atong gikinahanglan. Ang atong gikinahanglan Biblia. Dili na mga propesiya. Kay musugot tag sa dili. Bisag wala na sila, ang propesiya sa Biblia di na mapakyas. Mahitabo gyud na siya. Ang pinakaimportante nakasabot ta sa tuyo nganong mianhi si Jesus. Ayon na ninyo kalimti. Mianhi si Jesus dili aron ta malaglag, dili aron ta malaot. Mianhi si Jesus dili aron ta mapasagdan. Mianhi si Jesus aron ta makabatog kinabuhi madagayaon, pauswagon, panalanginan, luwasog, lalinon. Aron hangtod sa kangturan, ikaw ug ako sa Dios kita mag-uban. Dili man tuod ta magkita diri sa kalibutan, pero hinumdumi adtos gingharian nga iyang giandam. Adto ta magkitang tanan. Pero wala ta masayod. Dunay panahon nga ihatag ang Dios nga magkita ta. Gani doon na to'y usas mga listener nato nga nag-imbitar karong Disyembre, ikatulo ko nung Domingo na ako kunoy pawalihon sa ilang church anniversary. Nya ako pang tan-awon kay basig doon na ko'y kanang bisita gika sa Luzon. Kay doon na ko'y bisita gika sa Luzon. Ako pang tan-awon kay giimbitar ko nga ako mo'y pawalihon sa ilang church anniversary. Dako kay na nga simbahan. Unya nagka-meeting sila nga ako mo'y ilang pawalihon. Pero wa ko kabalo kung doon na ba ko'y bisita. Ako pa nang gitanaw. Muna nga wa ta kabalo nga hatagan ta sa Ginoo og panahon nga magkahimamata diri sa kalibutan. Nindot kayo kung magkahimamatay ta diri sa kalibutan. Magkita-kita kita. Una nga ayaw ninyo kalimti mga kaigsunan. Ibutang na si munahuna, ibutang na si imong kasing-kasing. Si Jesus mianhi dili aron kasilutan. Si Jesus mianhi dili aron magkalisod ka. Si Jesus mianhi dili aron kapasagdan, kundi dili aron ka bag-uhon, luwason, andamon sa panahon nga mubalik iya kang dadon.
Walay Kristohanon nga gipasagdan sa Dios. Walay Kristohanon nga nagpabilin sa sala. Ang tinuod nga Kristohanon nakalingkawas sa sala. Kay ang sala nagdalag kamatayon. Lamang dawata nga nagkinahanglan kag Dios. Kung naminaw ka karon, dawata nga nagkinahanglan kag Dios. Ang tao nga nagkinahanglan Dios, muhatag yun nagpanahon sa simbahan. Musimbag yun na. Munang ang tanang mga magtutuo Kristohanon, di yun na kalimot sa adlaw nga iya sa Ginoo ug para sa Ginoo mao ang adlaw Domingo. Una nga karon nga Domingo kita-kita ta ninyo. Ayaw ninyo hikawi ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanan. Siya mo'y tag-iya sa atong kusog, siya mo'y tag-iya sa atong kinabuhi, gininawa og tanan nga mga butang atong gikinahanglan. Siya mo'y tag-iya sa tanan. Kita-kita ta karong Domingo. Dili man tuod ta magkita ninyo tanan, pero diri sa to nga programa kita-kita gyapon ta. Pero mabuti ang panahon nga magkahimamatay ra gyud ta. Samar lagi sa usa sa ato ang listener no nga nangimbitar sila mismo gyud ang mga opisyalis o ang pastor nagkasabot na sila nga ako mo'y ilang pawalihon. Muna nga kung wala ra gyud ko'y bisita anang panahon na magkakita-kita na pod mi ana. Pero wa gyud ko ka kita pa ana nila. Salamat kay sa Ginoo nga kung ihatag na sa Ginoo kung wala ra ko'y mga bisita anang panahon na magkahimamatay ta ninyong makapahimamatay gyud mi ana. No, salamat kay sa Ginoo. Og ako nagtuo nga giatiban ka sa Dios. Ako nagtuo nga giamuma kanunay ang imong Pinoy-anan. Ayaw ka bala ka, ayaw ka loya kung dunay mga pagsulay. Gidasig lang ka para mas mudangop ug mo muduol kas Ginoo. Uban ang pagdaig pagpasalamat. Kay atong hinumduman sa tanang sitwasyon sa kalibutan, dili ka kalimtan sa Dios. Kay gihigugma ka, labaw pas mga butang sa kalibutan. Hinumdumi ha. Ingon si Jesus nga nindot kay na nga kanang giingon ni Jesus nga. Wala ba kamo makakitas mga langgam? Wala sila magpugas, wala sila mag-ani, pero wala sila gutmi. Gipakaon sila sa Dios. Kamo pa kaha nga mas bililhon pa mo kaysa mga langgam. Inago na imong tapad, bililhon ko, tao ko, dili ko langgam. Tao ko, gihigugma ko pag-ayo sa Ginoo. Kung giatiman ang mga langgam, labaw kong atimanon sa Ginoo. Apan giunsa pag-atiman sa Ginoo, kita nga tao, itudloan ta sa iyang mga mensahe. Kay diha sa iyang mga mensahe, mabuhi gyud ta. Muna ningon si Jesus, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba, gikan sa Dios. Unya ang tanang pulong nga gilitok sa atong Ginoo, makaplagan nato diha sa balaang kasulatan. Oras na sa akong pagpanamilit mga kigsunan, adto ta sa mga pag-ampo ug pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ato ang pasalamatan ang Ginoo sa ihang pagkamaayo sa matag usa nato ka kinabuhi. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imuhang pagpahinumdum kanamo sa mga pulong mensahe nga kinahanglan namo tipigan. Dalaygon ka nga Dios nga nagdasig kanamo nga diin imo kamay nga pahinumduman sa imong pagpadala amahan sa imong bugtong anak nga diin dili wala nimo ihikaw ang kaluwasan, wala nimo ihikaw ang among gikinahanglan nga kabaguhan. Salamat o Dios bisan pa sa amo ang pagpamahulay, ikaw Dios magapanalipod ug magatiman. Amo na usab itugyan isalig diha kanimo mong kinabuhi. Diin kami imong gidasig usab sa pagpabilin sa pagpaminaw pagbasa sa imong mga pulong. Padayon kang magdasig kanamo ug padayon kang maghatag namog kalipay sa pagkat-on niini. We declare blessing sa matagos sa in Jesus name. Amen o amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan. Kini suon Pastor Gideon
moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa atong pagpamahulay. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo